Ang kaluoy ug pasaylo sa Dios bukas para sa tanan nga mosalig ug moila sa iyang gahom. Mayong adlaw, kini usab si Father Jason ug magdungan kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsoon sa atong ebanghelyo karon, gipakita ni Jesus ang sugilanon sa duha ka tawo nga nag-ampo sa templo, ang Pariseo ug ang maniningil sa buhis. Ang Pariseo nagpasigarbo sa iyang kaugalingon. Nag-ingon nga siya nagpuasa ug naghatag sa ikapulo ug nagpasalamat kadili siya sama sa uban nga makasasala. Apan ang kobrador sa buhis nagpalayo, dili gani musangpit sa langit ug nag-ingon, Ginoo, kaluy-i ako nga makasasala. Diha sa pagpamalandong sa ebanghelyo, kita karon gipahinumduman. Una, usahay kita sama sa Pariseo. Maghuna-huna nga mas maayo ta kaysa uban tungod sa atong buhat o kahimtang. Apan ang Dios dili mo tan-aw sa atong pasigarbo, kundili sa atong kasing-kasing. Ikaduha, sama sa maniningil sa buhis, gihagit usab kita nga kinahanglan nato nga ilhon ang atong mga kahuyangan o kasaypanan. Ang pag-ampo nga tinuod mao ang pagduol sa Dios uban sa pagpaubos o pagsalig sa iyang kaluoy. Hinumduman nato mga igsoon, ang Dios dili mo tan-aw sa atong kahimtang sa kalibutan, kundili sa atong pagkamatinuod o pagkahingpit sa pagpaubos. Ang kaluoy o pasaylo sa Dios bukas para sa tanan nga mosalig ug moila sa iyang gahom. Nan ang ebanghelyo nag-awhag kanato nga mag-ampo dili aron ipakita sa uban nga kita matarong, kundi aron ipakita sa Dios nga kita nagkinahanglan sa iyang kaluoy. Ang tinuod nga pag-ampo mao ang pagpaubos ug pagsalig nga ang Dios mao ang nagluwas ug nagapasaylo kanato. Busa sa imong pag-ampo, ayaw lang ipakita ang imong mga buhat, kundili ipakita ang imong kasing-kasing nga nagkinahanglan ka sa Dios. Pagpakita og pagpaubos sa imong relasyon sa tanan, likayi ang pagtan-aw nga ikaw mas maayo kaysa uban.